RMN Listen Win Anodan Basket Edition Kay mga kasama maing hapon kanatong tanan og libot suroy na punta. Kauban nato si Radyo Mandudong iri lubusbog alang sa RMN Listen Win kung panudan Basket Edition. Ang ato ang putahe paksiw nga tilapia kompleto niya. Presko pa kayo ang tilapia. Naay ahos, naay kining bombay, naay luya, naay paminta, napay toyo. Kompleto ni. Okay, kompleto ni. Ato do ilailawon. Kinsa may pangalan nato, ma'am? Si Iva Donaire, Si Ma'am Eva Donaire. Pila may edad nato, Ma'am Eva? 49. 49 years old. Unsay paborito ni mga drama? Handumanan sa isa ka awit. Oh, di ka basta. Kinsa may kailan nimo sa DXDC? Si Erwin Lumasbog. Adili Erwin, Erin Lumosbog. Nahimo na inong Erwin. Okay. Tungod di ana, atro ito no kasamang dong. Ang ato ang panudan ngadto kang ma'am, dawata ma'am gikan sa DXDC Arben Davao. Ikaw na iluto ana ma'am. Okay, ma'am, unsa may mensahe nato sa imong mga silingan? Maminaw mo sa XDC. Okay, di ka basta-basta. Kaya kung maminaw sila, na ay madawat nga panudan. Panudan nga tilapia. Tilapia. Okay, mo na makasama nga to ang laing nasab nga napahalipayan karong hapuna diritas may barangay Bago Aplaya o kauban gyapon nato makasama si Radyoman Dudong Iri Lumusbog. Ako ni si Radyoman Don Pulayaw. Tatak RMN. RMN Listen Win Anodan Basket Edition